Hi guys, maayong buntag ninyong tanan guys. Karon guys na may bisita, gasurbi dari nga mo ang bay sa mo ang gas. Daghan kayong salamat ninyo sir ug ni ma'am. Out nilang duha, daghan kayong salamat kay ilahang gisurbi aga mo ang gas. Tingani mo sir? Vincent ma'am. Salamat kayo ni Sir Vincent ug ni Ma'am Marie. Daghan kayong salamat ninyo. Salamat po. Salamat. Makita-kita na permidani sunod tour daw, mani daw ni sila. Ilang isorbe aga mong kuan guys, gas. Sama na tayo sa vlog. Salamat po. Nalipay ka Jumi guys kay nasipti na aga mo ang gas. Set out Sir Vincent. Vincent Kulita. Salamat po. Salamat kay nakuha na mo ang kalan, sipti na. Siguro lagi ito ni Agi, lagi sila. Inani po siguro nila katong ni Agi. Tingali. Kasi may warranty ni siya. Yan po yung ano namin pag kada tuig. Kada tuig, huwag maaari mo. Kada, basta na nakainsibo, so kada tuig kasulbi. Huwag na sila diri ma-sign the pay. Isa ko na eh. Salamat. Salamat butan kayo si Sir Vincent. Pero wala mo diri, siguro na sa tuig, wala mo. Ang lain niyo mo, pwede po mga lain yung Pwede sir, basta ka-company lang namin. company lang. Oo. Go Shen sir. Muna yung company sa? Oo sir. Di lang tabang pagkuhan kung dili. Kung dili kami sir, wag niyo lang sabihin niyo okay Di na lang tamo kuhan, ina-okay ra. Pangutano lagi nato company gani. Kasi din lang, dagan ba yung kumpanya. Marami na rin company sir. Yan po. Salamat sa pag-survey. Salamat po. Salamat po sa pag-subscribe sa mga vlog, sa mga YouTube. Butan dia, kaya tako ni siya. Butan na siya. Dito rin, butang ako na butang ka, butang na gistro. Sige, salamat. Salamat po ninyo, brada. Thank you. Salamat. Ninyo kay Salamat kayo. Salamat tayo sa vlog. Ma-upload nga vlog next day ay mga sunod adlaw. Salamat kayo. Sige ma'am, salamat. Salamat pod. Sige, amping. Salamat ha. Salamat na ha. Sige po. Sige, bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Amping mo dyan ang lakaw. Sige po. Bless ma'am, God bless sir. Oh, salamat. Sige po, Nay. Bye-bye. Ilang kilo yan? 5 daw. Ha? 5. Kaya na? Kanang bumuk. Ano yun? Okay. Makaduot si mama ka ng lutong Kanang na. lutong na ba? Kaya makadot si mama. Hindi humok? Oo. Para makadot ko daw sa tigulang yung nangipon. Kani di ba? Dahil pa? Majaw na. Asa ni ba? Ayun. Lutong na na. Humok na. Kari. Tama. Parang ano yan? 25 kilo. Luhaon. Dua. Kapil lang na. Kita na. Hindi pa. Kari ba? Karang gusto. Kanay magkabtan. 2 kilo ya. Kulang pa? 2 ra? Oh, 2 ra. Guys, majungot to ni yung tanan. Nami daris kan guys merkado kay namalit ng saging nga pangtimo. Hindi mo guys basag. Mga naw timo, mga nong kuan. May ni saging kaysa kuwan. Kaysa kani. Pan. Di janing kayos pangtimo kay mag Kayang pan. nanay si Jay kuan trabahoon, magtrabaho ni si siyang motor karon nga nagluba. Mao na pangtimo ang saging. Karing sudan guys para jang hapon. Abi. Dari sa mga kalitanan kay dami. Gulay bing. Oh, pila. Kare pa lumpia nga gulay. Marinta guys. O bunsa nang uban. Bihon biyo. Bini bihon biyo. Kay ni patilig bihon. Bihon. Unsa pa? Bihon puti. Ayun na tampo. Kanaran lumpia. Oh, lumpia ra karang bihon. Man sila ilain na sudlan. Nagkakulutan naman nila ang sudlan. Ito naman good. Malit na lang ni kuan pritong manok.
Nalangan mo gud mi ganiha wa mi kalakaw kay dili nga tisbay ganiha atong naning survey. Nang survey sa kwan babae kanang safety kunos kanang naibay, safety sa kanang gasol. Nalangan mi sa istorya wa mi nakalakaw da jud. O man kami ganina kay mamaling kay lagi mi sa muang sudan nga. Paniod ko. Nalangan na laman mo nang malit na naman mi dari. Kuan. Ito na. Nakahurutan na po, nagluto na kayo sa lang sa alas 12 na. Saka maghangin. Si Ate Betty. Ate! Hey! Hi! Hi! First to na mo guys, si Ate Betty. Maligjaik mga kuan ba, mga PC. PC siya kadyo siya kuan, cellphone. Ay, wala na. Wala pa baligja. Alas 12 na manggod. Ay, napa di ay. Makin sa midari kuan guys, piniritong manok. Dari mo malit guys, sa piniritong manok. Uy, chill, mama. Nitil view. Nitiil. Apilig tiil, kailan may manang tiil, ngat-ngaton. 5 niya kaunod, Bard. Pili ah. Tanganan pa. Para patong kaya. Pakirang kainit. Easy ka lang dyan. Pila ka buok. 5 lang, inabalog na mo kung ipatsot ng dito. Tag-jis ra nang hiwa no. Tiil agaho ah. May ganahan kong tiil, magsikib-kib. Nagitiil, lamin ng itiil. Lamin ng itiil. Tagpilang tiil. 5. Huwag ikaw mapalit ay, Jis. Ikaw may mapalit. Sino ba dito? Hey guys, na nakapalit na mi guys. Piniritong manok. Moram gil laroy dari kinalangan mi ganina kay day bisita. Day ni kalito kabot nga bisita ganina. Ninduta sa music. Patay makaparehit makatada ni Limbaro. Grabing kainit ang panahon. Good news guys, kaya ang dalagit tukura na daw og kanang gaysano. Oo, nindot na nanay gaysano ang dalagit. Sayangan ni mga motoro gipagpainitan ra man ni. Mga ripo binawi. Panghatak binawa makadatabi ba? Sayang ba? Nakuha na nimo nakadata na kan jadi ka makabayad sa hatakon ra. Sayang na mo kwarta. Mo nang list na jud magpalumag pangutang. Utang na rin, pag-isipan niya kung pinagaya ba ang utang ka rin. Kwarta na rin, pag-ihatak na rin. Ang itata niya mo din kung kwarta rin. Wow, mga konsihal oy. Painganan nang ay mga gamit sa kusina oh, tapos pa namili. Oh, kaya pagkagat oh. May beach dari guys oh. Ocean Bay. Dito ka ba dason? Nakaligo na ko dason. Dito, talagi. Nindot di, lami kayo wa mo ka makatilaw. Ngano kaning kalsada aran kabisi di manuwad ang sakyanan. No?
Pangits ba guys, nakauli na may pangit. Pangit. Talalala, sayaw, sayaw, sayaw. Parang kaluoy, pangit. Ano nakadiha karang kainit. Hindi mo na remote yan ko, kaya naman ito bulong sa. Pero di na siya init guys, kaya gijang atop na, mong gibutang ang dubululing. Aron ni siya mainitan. Anja gijang igdaanan, luag food. Di na siya stress dana, kay luag magijahang kuan. Higdanan, di na siya pwedeng pirming nas gawas kay mamaak man. Makapaak nun dyan na, makabayat tawas oras. Kanang uban viewers nga maingan nga luoy nga gikulong. Gikulong jud na kay mamaak man. Makakitag laing tao, mudasdas. Mas mama, kang nagpansit. Mga untag pansit. Ayun, kung ano yung plato kaya ron. Mga untag pansit, bay. Kang pansit. Pansit. Mo ni guys, agi survey ganihas katong nay bajig laki. Ilan ang gi alid ano kanang kuan nagtangke kay puro safety kuno. Automatic ra siya kuan ba? Siga. Siga basta-basta. Di siya mo siga basta-basta. Anja kuan ako nun ni siya kanang naayalisuon dari adjust para makatipid kuno sa gas. Mo ni guys, sagam mo ang kuan ganina mo nang minaka-lakaw ganina sa jo. Daragpan guys saging guys amo na ning adungagon. Review. Ngagon na nagtanan kerong naay mat timo-timo. Naay kauntaon ba? Ara ra jeng kaguwang na arang kabusog. Buwang na tayo. Busog ka. 50 pesos ni guys. Saka kilo. 50 pesos. Palit ni mo pan gamay ra man pay saging. Okay. Dimsak to dai. Saktor man na, isaksak. Muguba guni, muguba. Mata. Marang mo na wala man na rin sisa na lang gusto. Matakliban pa man na. Wala na tayo timo. Diyan natakang na mo guys sa gamuang kuan saging. Karon guys, nakuha namin kaya gamo ang tangki. Kung kitanaw sa nagsurvey ganina. Kung pato ni Jonathan, delikado dahil kay singaw na. Mao dahil hanggang mo ang gas, dali na mahuro ng ibutang hagingana kay para for safety kuno. Mangkuan dito sila guys, mang-survey dito sila sa mga baybay about sa safety sa kananay sud sa kananay bay. Paggamit sa kananay gasol mo nang mang-survey dito sila sa mga baybay. Magsirit man. Singaw. Di magbusbot, iluwag ang lock kay sige barog sige Sa sige kuan ba sige on off, sige on off. Nakuha na. Naluwag na siya. Diyan ka na ijahang gibutang guys. Kuha na siya for safety na. Di na siya basta-basta mo singaw. Diyan di na basta-basta nga kanang huwag na isingaw. Mga automatic kuno mag-off. Ningon tong na nagsurvey ganina. Salamat mi datos ka na nagsurvey kay Kuhan. Na okay na. Hanggang mo ang gas. inisan binunta na ako, yung balak inisan na. Talaga mong pinalit nga kuan guys. Lumpia nga kanang naigulay. Lami ni siya. Karang ijang sauce dia sweet and sour ning ijang sauce. Nja ang pinirito nga manok. Namalit na naman migluto na kay waman mi kalakaw ganiha kay maman to dining kalit to gabot nga magsurvey. Magsurvey sila. Nang mga unsa mi guys. Hi guys, majungod to ni jung tanan guys, man nami og paniud to. Dali kong gawas kay sa atin nagsuwagit. Kinadali-dali sa kay kawano na. Gija kong gapitan nung kanang naidag kapajas niya. Pajas na kabuo kabangaan. O karing kuan. O karing nayat sara. Ija kong gapitan dari at sara. Kaya rong makatilaw kuno ko si jahang at sara. Grabe judi sati ka. Kabugutan ka jo sati. Katulog kong gapitan ni ja. Ija. Nagdali-dali sila kay kawan na. Dari sila na malit. Kuan guys. Lamas. Kay mahal ko no lamas dito sa kananay uslog. Silang duha ni Kuya Idi si Kuya dito sa kalsada naguwat si ati ra ni hapit tari. Mo to dali lagi ga suwagit ga kurat lamang kung anong ga suwagit.
Abi ko gunsa. Dali-dali dahil siya kay kawan na naman na katong panahon na nangit-ngit. Najunjun ga. Kuan siya sa kananay kuan. Tricycle. Sana buang. Diyo salamat ka jo dari ti simuang kapajas ti kay mudyo kong pinangga. Maradyo ko rin ka pinangga ka jo. Bisa ka malisod na ka. Kapit pa dyo ka dari. Hindi gusto lagi ni siya guys. Makatilaw ko si hangin ni mga atsara. Lami man ni siya magkuhan guys. Atsara dyo kong gidalik yata ng ari. Dali. Kuhan kapajas. Ito na guys si ate. Dali. Igura siya ning hapit. Kawan nun na. Nagkuhan nagpanahon karon guys. Lain nagpanahon karon. Kawan nun guys. Gusto buhanin ganiya. Natrapal na po Junjun dari. Kaya ko sa naka-kulit. Diyan na pong gitrapalan. Kaya itong trapal una isang gibutang. Nagabok naman. Nagbutang na po siya lain para tricycle ba. Hindi ka adyo ma-1-1an. Gato na sa ati. Loy lang po sa ati. Dali-dali. Higurang ning hapit dari. Higikan ko na to sila sa kuan. Merkado. Namalit sila kanang nailamas. Mahal ko no kajug lamas dito sa kanang kuan Uslob. Benta ko na des dalagit. Mubarato man. Katilaw na po ko si jang kuan guys kapajas dia. Jaday baso. Kaya siyang gipainom mo kanang kuan tubig. Kay giuhaw ko si jang mo lagi gadali-dali. Wala ta makita-kita ni ate kay gadali-dali. Igura si jang pag humaginom og tubig. Nilargan na po dajon kay. Nagluto na po. Busy kajug life ni ate. Karang kakugihan kajug na sa ate guys. Maunay pinakakugihan sa nga tanan. Abtik ba? Muna ganahang tatay ni Hija kay abtik ka jumuliho. Di parehas na nga kahinhin. Ako may pinakahinhin. Namang tanan. Diya ako po'y masakitin. Sa gamay pa, ako ang pinakamasakitin sa tanan. Si ate may pinakaabtik. Si ate og si Majuli, mga parehas na silag mga nilihakan guys, mga abtik. Tipat-tipat pa din ni atong paando. Maka ma'am. Atong signal. Sa panahon siguro nama kay dagat tag panahon. Naupula ka ni. Pula. Away signal basta magpula. O signal dahil basta pula no. Oh. Wala. Wa ka na ko nag-wire pa. Nawaga mong kuan guys, signal sa wifi. Kasi makughangin gani ha. Wala ang signal. Oh. Pero may nag-ayo. Nami nagayos karsada o, basta gilahang giadyo. Ah. Nawa malamang kalit ang signal. Kahit tinawag pa si Zina. Kalit malamang kapaong. Gimingaw nung ko kating kalit. Pakita, karidyo trapod gaadyo. Makamingaw na noon. Madali-dali raman siya guys. Baw, naglayon magpanahon guys. Na naman po'y hangin. Ganyan, nagkasaga kadyo hangin. Yung kalit ra magunos. Maglikon na hangin sa gawas oh. Sila gikuha, taga-pilitin nila. Kahit nagpapakaon kayo na wala signal. Giadyo, taga Peldete sila. Taga-pilitin sila. Si Junjun guys, gaadyo sa kananay motor. Kaya gisak dyan ng giyan gabi eh. Na ako na nagguba. Gamit man nagyan ang motora kada gabi kay mag-gym. Sige po siya gym guys. Naguli ni siya sa eskwela. Nadyan na siya oras para sa ijahang pag-gym. Pasagdan na naman po naman kay para naman po na siya ijahang kuhan. Kaugalingon. So na po siya exercise ba? Na guys, kasi kaghangin guys. Ginoo ko. Ano sa barong nag-doubt magpanahon kasi maghangin. Oh. Kuha na guys. Kuha na. Napiti-piti na gatop. Ang nagtrabaho dari sa gawas. Nabtaguan. Gadyo si sasakwan guys. Motor. Hala. Nagkasagag hangin.
Ganiha rang inita karon naguwan gaunos. Uy, Ginoo ko kakusog sa hangin. Palayo na in taon hangin kay makalisang.